motorist driver nga nakaligis patay sa usa ka tuig mga katrupag bata. Absueltos kaso. Italya sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang Benjitalis. Live report. Yes, kada pagka-Jay, may buntag absuelto na sa kaso kaning reckless information result into homicide ang kinimaog driver sa service bus. Kini man nga agad sa service bus kinaligis dito sa kaning barangay Bato sa lungsod sa kaning ang kasamuan at malabang daw kini mga kinaligis kini oga usa ka tuig bata na digong sa report sa pwede ka naman dyan nga nalabay kini mao bata sa talagdagan ang galing motor na siya magtiayon sometimes sila pa lumadabas sa south area apag gahapon ato may nabi ang nga kini inaamahan sa kiniro og warrior og bata gidit aw didi nga matupang nga ang kining ang pagkamatay sa maong eleksyon sa series dito sa lungsod sa buwan dito libing ko sa gabi mayo na tinuod to be precise nga wa malagpot ang anak samtang pugos ni ang asawa so kuhay sa gipagawas nga ang kanang report sa Komisyon Karabagiri sa lungsod sa buwan matod ni Fred Aaron Pahaw kuna anyos dihangan hinabi ni sa XFM sa mga sa ating balita diliwas sa tinood nga nagdagan ang kanyang motor o ganibangga sa simentadong dalan kaya dapat ang kuno matupa o kontrol si Paho mao nga naglados mo kini sa kini mga simento hinundan nga nalipot ang kini mga bata mao ni Fred nga niya to hinuna nagpundo lang kini o sometimes siya nagkaangkas sa motor naghawid sa iyang anak kaya ang iyang asawa nga tumaturan nato sa siya o kining panyo kaya nangi pagbalik din samtang pasagay na ang iyang asawa sa motor iya kining gihata sa iyang asawa o ang iyang anak ug una kato ang sunod nga hitabo nga kalit nga niabot ang mga series bus nga gimanihon ni Felix Baslog 24 anyos modified nga sa likod nga ligid sa bus nalatayan ang iyang anak siya og ang isawa nga si Aluna naglitan sa maong nga hitabo sa kasamtangan nagahukom agad man diri kini maong nga amahan o kini maong nga namatyan og boy old o sila magtiayon nga di daw pasag og kaso sa driver o nagkasinabuta nga abagapon sa Vallecar Transit o ganing series bus ang Galston gikan sa pagbalsamar haya haglos sa paglubong sa anak ang patay gawas sa bata nga si Justin Zail Isra digid miyon Paho anagron gisatangan gahaya ya sa kapilya sa Purok Anahaw sa barangay Magay sa lungsod sa Compostela Katuban Jerry Katupang Rafael. Okay. Mao ka update katong na kalaborason sa kanini ang maong kwan kini maong usa ka tuig bata nga nakalas suman nga ang naligtas sa espace o ang magdiayon ang inahan sa maong bata actually man nila first nga lalaki ka naman pinangayon sa kitasan o nagahukom nga di na pa sa kaso o abagaw na sa series bus o Vallecar Transit ang gason sa kinimaong bata. Kato ba ginibot niya po sa pagkaprasid gano'n na sa Santone Herbal Oil magatabag kini labi na katong mga panahon sa lawas. Santone Herbal Oil kini mo sa Health Store Incorporated bapalit sa parmasya at butika sa lugar. Kaubalik ito pag genre reglado alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Inyo katropa Danjit Alisika, XFM XFM report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.